Tawag mong nangka guys. Oh my God! Wow! Inay guys. Simple na ulam guys. Yummy na. Kabuhi na dyan asawa ng lakiha guys. No, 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 no. Ikan sa dito na guys. Boy. Palabyo. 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 Miss you. Wala makatupong sa imong pagkalalaki. Ikaw ang gipangita. Tibo kalibutan. You are my guiding star. Tingnan guys, natin niya ako ang suwerte guys. Mas nindot man yung binayaan guys kay sarap magmahal. Oh. Ilan tinood guys? Ilan ko guys? Kaya pala balik-balikan. Ako lang ang nagbabalik sa kanya. Joke. Guys, gwapo din yung tawahan na guys. In love dito ko ane. Bago nyo yung pagkaon ako ane. Ulok nga ane. Naulok. Tambulok. Tambulus-lus. Guys, tingnan mo. Buto ba kayo nito? Ang bait niya no. Si Animart ni guys. Animart from Duero Bohol. It's the pig. Tawa lagi guys. Ingon og daghan na pod. Yang gipunan kay gitiba kag isa. Karon niingon na pog sobra na. Ikan naman dun niyang nangka. Yung kaliro bagamay ra. Sa probinsya guys, sarap makatira dito sa probinsya kasi kung wala kang pira, maraming mga prutas Maraming at mga gulay dito. Maraming mga wrong spelling. Maraming gagawing wrong spelling dito guys sa amin. Ayan o. Yan. Wrong spelling din yan. Ayan o. Yan. Yan. Okra yan. Masarap yan. At saka yan. Bago yan. Halamang bago. Pwede nang utanin. Pwede gulayin yan. Saka may bungon pa guys. At saka may talong pa dyan oh. Talong guys. Wow! May akong tanim guys. Ito pa oh. May kapaya sa kurit oh. Wow! Ito pa guys. Sitaw. String beans. Wow! Haba to. Saka yun oh. Tingnan mo yung ano ko. Yung kat-kat. Saka may niyog pa ko guys. Walang problema kung Oh my God! Wow! Kasi may lubi. May niyog. Saka may aso din oh. Yung si ano makmak. Yung husky dog. Hi. Hello baby. Baby. Where is mommy? I don't care about you. You are not mine. I love husky dog and you.
my friend? You are my friend? Hmm? Tama imong mama. Sama ka? At saka ito pa guys. Mayroon din ako dito. Talong. May sibuyas ako guys. Laging kinukuhaan nila ng dahon guys. Kaya, no! hindi naman dumarami. Ito pa may isa pang puno na niyog na ako. Niyog ko guys. It is already ready to flower. Namulaklak na siya guys.